Bisan wala kini direktang miigo sa Subo, nakaapekto gihapon sa probinsya ang bagyong Wilma. Nakasinati og pagbaha ang lungsod sa Balamban ug Asturias sa Northwest Cebu niadtong Sabado ug Domingo tungod sa uwan nga dala sa maong bagyo. Ani ang report ni Fe Marie Dumabo. Tungod sa mga pag-uwan dala sa bagyong Wilma, gibaha ang pipila ka lugar sa 4 ka barangay sa Balamban, Cebu. Sa talaan sa Balamban MDRMO, gibahaan ang mga barangay sa Cabesyangan, Nangka, Buanoy ug Arpili. Kapin sa 200 ka pamilya o kapin sa 2,000 ka mga individuals ang apektado. Maayo na lang kay walay natalang casualties. If we are to compare the people, ma'am, previously, mas eager silang mag-evacuate this time. Then, days before, napagsabihan po natin sila na to evacuate ahead. Natiwas. Tungod usab sa pagbaha sa kadalanan nga misangpot sa kadangog, nahog sa pangpang sa Cebu Trans-Central Highway, habig sa barangay Kansumuroy sa lungsod sa Balamban. Ang sakyanan nga gibaniho sa usa ka pulis pasado alas 5 gahapon sa buntag. Gikan ang sakyanan sa lungsod sa Asturias ug padung-unta sa dakbayan sa Subo. Misuway kini pagbalik sa iyang giagian. Apan tungod sa kusog nga sog sa baha, nahagbong kini sa pangpang nga may gihabugong 20 to 30 feet. Luwas ra ang sakay niini. Nakasinati sa landslide o rock slide ang Cebu Trans-Central Highway sa Balamban. Din gipaygayon dayon ang clearing operation. Apan hangyo sa kagamanan sa lungsod sa Balamban sa mga motorista nga mas mailikayan lang una ang pag-agi sa Cebu Trans-Central Highway aron kalikayan ang disgrasya. Gibaha usab ang pipila ka lugar sa 2 ka barangay sa lungsod sa Asturias. Nakapadala usab dayon og mga food packs, sleeping ug hygiene kits ang lalawigan sa Subo aron iapod-apod sa mga biktima sa pagbaha sa lungsod sa Balamban ug Asturias. Samtang aron makalingkawas sa epekto sa bagyong Wilma ang northernmost Cebu, subsub ng ilang pagpangandam sa maging Biyernes pa lang hangtod na niadtong weekend. Wilma, mura ganang ang sa amo ko diri sa Bugo, mura tag naanad na sa bagyo. Kay pagsugod pa to Yolanda, katong naging Tino, wala gyapon nimo kumpiyansa, no. Gi-advisean gyapon namo ang mga barangay nga bisan tuod nga tan-aw tong hayag ang panahon, labi na gabi hangtod kadlawon moagi. So ato na lang yung ipahimutang ang mga tao. Wala rin natalang kadaot sa lugar, human nga natunaw og nahimurang low pressure area ang bagyong Wilma gahapon sa buntag. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.